Tabi lang sa mga nangaon mga kapuso kay sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka senior citizen ang napalgang putol ang ulo sa Talisayan, Misamis Oriental. Ang sospek kainom sa biktima nga nakalalis niini tungod kuno sa sweldo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Putol na ang ulo ni ining usa ka lalaki dihang nakitaan sa mga residente sa Purok 4, Barangay Kalamkam, Talisayan, Misamis Oriental adlawng Martes. Nailhan ang biktima nga si Paterno Talines, 61 anyos ug usa ka construction worker sa lugar. Ulahi kunong nakita ang lalaki sulod sa usa ka imnanan sa National Highway uban ang higala niini nga si Junjun Casinio, kinsa ginatudlong sospek sa iyang kamatayon. Sa investigasyon sa kapulisan, samtang nag-inom ang duha, nagkalalis matud pa sila tungod sa ilang sweldo. Nagtuo kuno ang sospek nga ginalimbungan siya sa iyang kauban. Miuli kuno si Casinio sa ilang balay, dayon mibalik sa imnanan. Bit-bit na ang sundang. Sa pagkahibalo nga miuli na ang biktima sa ilahang balay, dito giadtuan sa maong suspitsado. Ug sa may alas 10 sa kagabhion sa Oktubre 18, 2022, naay nadunggan ang silingan sa maong biktima nga usa ka tingog nga sama sa giihaw na baboy. Wala kuno matabangi sa mga silingan ang biktima sa kahadlok nga madamay sab sila. Na-recover gikan sa crime scene ang duha ka mga sundang, kinsa gituohang mao'y gigamit sa sospek sa pagputol sa ulo sa biktima. Kasong murder ang ipasaka batok sa sospek, kinsa padayon pa nga ginapangita sa kapulisan. Aduna na kitay identity ug nailhan aduna pud kitay picture sa maong victim ay sa maong suspitsado. Nanawagan kami sa ato ang katawhan ilabi na sa adunay impormasyon sa lokasyon sa maong suspitsado sa pag-report sa pinakaduol nga police station sa ilang lugar aron atong mahatagan og hustisya ang pagkamatay sa maong biktima. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.